So, si Iko, nanilihig na po dito sa Manukan. Suplado na kayo si Iko. Dili na kayo siya managad kaayo. Actually, nag-video mini Iko. Banden. And then, kuan ako lang, wala din ako ma-record ang among video. Like, oh my God. Mga kuan siya po to siya mga 5 minutes. As in, nasayang lagi ng video. Hi, Iko. Ako siyang gisit-sitan. Muna na, nambo na lang ko di ko kay. Pero medyo suplado na si Iko, no? Murag, may attitude problem na si Iko. Charot, Roy. Hi, Iko. I miss you so much. I miss your ass. Miss your ass. Yapang ka, or more pina Queen Elizabeth. Hi, Queen Elizabeth. Mga bayot na mini Iko. Mga rampa na tayo ko. Let's go. Let's find some boys. Well, good morning everyone. Welcome back to my channel. So this is Charles M. I'm back. And I'm back with Dalia, the Lobocanon vlogger. Bitaw Lobocanon vlogger, pero tuloy ka yung na-upload sa iyang channel si Maria Dalia, Lobocanon vlogger. So, go sa si Dalia dire. So, si Dalia is mo-connect siya sa mo ang prepaid wifi na good point. And natinga ko kay nasa Dalia dito sa dapit sa Itikan. Unya, naglakaw na paulit sa ilaha, wa maabot diri sa mo pag ando ni connect naman siya kuan dito wifi sa silingan na pud mo. Unya wala siya maka-connect like, oh my god. Una ako siyang gitawag kay namubo man ko nakita na ko siya sa gawas. Unya bungol-bungol pag si Ma'am Dalia, bitong singgit og daman-daman more than 10 times ko ni singgit. Punta usap pa siya nakadungog. Hi Ma'am Dalia. Hello, what's up? Sexy kay ka. Ano na ng tabunan? Kumusta man ka, ma'am? How's life during this pandemic? Yes. Life has been so hard. Life has been so hard. Could you please, Struggle is real for most kusga palihod tingog? Struggle is real. Wala siya musiko. Actually, nasi Iko sa gawas, nadilhig siya dito. And then, kusog kayo yung music. Makabungol ang music ni Iko. Hopefully, dili na taba CPR dire. Basi badunggan niyo dira sa background. Ikaw, Dal, waka gimingaw ni Iko. Gimingaw ko, nakakita ni ko. Mag-video So, niya. yes, guys, I will just be having just random questions for you, okay? Roy. Yes, okay? Okay? Okay. Yes or no? Yes or no? Okay. So, first So, question. or- Ala, nini-comment diri, oh. Ay, mangutan pila ko na imong edad? 37. 37, really? I thought you're just 36 and a half. 37. 36 and a half, pero pitang sukod o ka ng kuan, guy. Tiil? I'm sorry, waistline, 36 and a half. Yakaan, guys, so you're 37 years old. Ninangutan na po diri kanus ano imong birthday. Secret. Secret? Mga birthday mo. Dahil lagi kang, ay pag secret. Kaya bawal ang secret na ron. Go! Propahin. Okay, so tiwas sa atong question kay Marag na putol kadiyot. Koan, question na po, guys. Asa kang barangay nagpuyo? Barangay Sawa. Barangay Poblasyon Sawang. Kinsa imuha mga favorite na mga silingan? Ikaw. Ako? Di ba ito silingan? Ikaw. Dito silingan. We live in the same barangay or the same paano tag sitio. Okay, we live in Poblasyon Sawang and then we live in we're from Kimoy. Pero dito silingan, kay imong silingan kay lahi man 1 2 3 4. Upat di mo kay imong silingan 1 2 3 4. Dito silingan. So kisa may imong favorite na silingan, dili oy layo-layo ra tagbalay mga 1,000 steps. 1,000 steps kasi imong favorite na silingan ba? Please let us know. Let me know. Mamang jet na lang. Si Jetemy, si Mamshi Jetemy Hongson. Mamang. Daghan kang mga silingan ato kay. Yeah. Ako, yes. Enumerate. Yes, please enumerate kay para makaibaw po na ato mga viewers. Yes, guys, please. Kus guys mo tingo, give tay microphone. First nga house, gikan from shrine si Ma'am Orange. Si Ma'am Oransia. Taga-asa na si Ma'am Ay, taga-asa, taga dire, obviously taga dire. Asa na siya nagtrabaho si Ma'am Oransia? Sa kuan, munisipyo. Sa munisipyo na siya, guys. Pili edad ni Ma'am Oransia ron? We don't know. She's your neighbor. Dapat kay baw kag mga edad nila, birthday kay ting birthday na day manukos. Dapat kay baw kag birthday sa imong mga silingan. Mga importante good guy. O mga sumad dapat kay baw kag mga sumad-sumad, mga date sa mga sumad sa imong mga silingan di kay Si para. Mama rin ay bawa na siya katalong ay kuan. Siya lista, diary, work diary guy. Nang aware kayo siya kinsing ka birthday kasi nga sumad. Work listahan og utang. Oh yeah.
So, ang mama ni Maria Dalia sa mga taga-Loboc niya na viewers, mga na siguro kayo mga Lobocanon viewers, no? So, ang mama ni Dalia is si Ma'am Virgie, basig na maestra niya muna siya. Nag-teach siya before dito sa PMI, Philippine Military Institute, Institute. Maritime guy. Muna siya gitawag og PMILA. No, PMILA or PMI Law. They're PMI Law. Philippine Military Institute Loboc Academy. So nag-teach ang mama dito og sex education bagay? Science and mathematics. Biology. Pero ang favorite topic niya is about sex education, no? So ikaw kay, na maestra man pud mo imong pag-eskwela nimo sa PMI. Utro. Usa ihatag sa imong mama? As in, guy, so sige ka, perfect. Tisa, nangurong kagong kamot. Tisa. Dalia og napkin, kay gidugo ra ba kuno siya karon. Hoy, kuan guy kanang usa kanito, so wa ka ay pili pud imong grado sa subject sa imong mama nga tinagaan makakaog kodigo. 90 ra dapat 99.9. Lagi kay oy. Lagi sa may pinaka-highest ato nga klase. Valedictorian ba yan? Dili ato nga klase nga subject ni Ma'am Virgie. Kasi pinaka-highest. 16 may kanyeta. Si Mars, hi Mars. Di Mars gidaya jud ka ni Dalia sa una Mars. Salutatorian ba ka sa una guy? Oh, unsa ra man ka? Dili ka sinhora honor. Ako na top 10 kay 11 pa jud guy. Ay, ka 11 na kagay saya. Konting push na lang yun, guy. Lagi Push pa more. Yes, alam guy, unsa siya pag-graduate og high school? Second honorable mention. Second honorable ra siya kasi ilang valedictorian, guy. Marvin. Marvin, salutatorian. Yeah. Salutatorian, huy. Salo nila, guy. Gina Rehas. Ang mga bright mga po na sila. Kaliwat, marag kadugo pa ba yan? Parente pa sa amin ni Gina. So, yes, mga bright, mga kaliwat. Kung sa tanga side nga, parente nilang Gina, ma? Ano sa man? Lumod. Kurog siya mo ang kamot, Jud. As in, ang urog ang kamot. Tapos yung pamahaw. Pasmado, guy, pasmado. Dinanghawi na, Jud. Kasi mo ba siya ko'y pangkuan, guys? Mo ba siya ko'y mga selfie stick or isa na pang vlogging ng mga Say mo. kuan. Uy, ikaw sa imong inspiration ganun pinapuo ka. Anong drama mo? Ano nagpinapuo ka diha ng red velvet. Red velvet guy. Agi dogs, may dalaw ka ba ngayon, guy? May dalaw. Sino bang dumalaw sa iyo? Ilang tao bang dumalaw sa iyo ngayon? Ilang pads na ba ang nagamit mo today? Ilang pads? Pila na pads mo nagamit? Saan ka pa? Manipak, yaw. As in, kinakurugan na kasi sa mong kamot, isa na po ha. So, I think, diri na lang siguro may tama, no? Dagang salamat for watching our nonsense video, my nonsense vlog. Thank you guys so much. 2,000 years later. Nakasak. Hi, guy. Ano man? Yes, you're back. Yes, why? Hi, God. Guy is back. Naman Yes. Hello. Bagay, wala nang i-check. Go check it. So, nag-change outfit si Guy Dahlia. Guy Dahlia is back. Yoo-hoo! 10% pa, Guy. So, i-check lang na diha, Guy, ha. Enjoy, Guy. Enjoy watching. Just feel at home. Okay? Di na may anang buwatan, boy. So, the Guy working on updates. 10% pentawan. Kaloy sa Joyce. It's 10%. Then turn off your PC. Imo tang gidag, imo charger, Guy. So, this is it. Buyers na gyud. Okay.